ning dapita para mabatyagan ang presensya sa Ginoo. Niata ming abot ning dapita para atong madawat ang mga langitnong panalangin gikan sa atong labaw makagagahom. Sige mga igsoon ko, hallelujah. Tugutan natong ang kasaba madunggan pinaagi sa mga pagdaig. Atong himuon ang kasaba sa pagpalakpak, pagsinggit, sa paglitok mga pulong sa pagdaig sa atong Ginoo. Hallelujah! We are here. Our purpose is to worship. Come on! Hallelujah! Hallelujah! Kung naikasaba sa gawas, kung naikasaba sa kalibutan, kasaba lang na para sa kailayan o para sa butang makapadaot sa tao. Apan ay kasaba madunggan para sa tinudanoy nga kalipay. Mao ang pagdaig sa Dios. Come on church, come on church, come on church. Iyatag nato mga paghalad, mga paghimaya sa atong Ginoo, mga igsoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Everybody shout hallelujah. Tanang malipayon nga nagsimba sa Ginoo mo ingon amen. Nalaygon ang Diyos so walay paglangan mga kaigsunan. Glory to God sabtang nagapanindog mo. Glory to God, magabasa ta sa mga pulong sa Diyos. O kini mahimong panalangin alang kanatong tanan, maminaw lang tas pulong sa Ginoo mga igsuon. Kanunay nato nang ginakaingon nga walay labyan basta maghisguta ug makadungog tas pulong sa Ginoo, walay sayluan. Tanan ta makadawat og mga panalangin. Praise God tungod kay ang pulong sa Dios para sa mga tao dili para sa mga mananap. Usbon nako para ni nimo, para ni nako ang pulong sa Dios dili ni para sa mga mananap. Busa tagaig pagtagad ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Para ni nimo, para na sa imong kaluwasan. Para ni sa kahibalog kaalam may tungod sa pagpangalagad sa Dios. Busa dawata pagmaayo, dawatang malipayon, usay sakit madunggan pag matandog ang atong mga binuhatan. Praise God. Pero angayan kang malipay tungod kay ang pulong sa Dios nagtudlo kanato para matulid ang atong mga hiwi nga mga binuhatan, mga kaigsuonan. Hallelujah. Busa salamat kay sa atong Ginoo. Glory to God. Malipayon ba ang tanan? Ablihan nato ang atong mga Bible, mga igsuon sa walay paglangan ni taknaas kabuntagon. Praise God ang tanan nga naa na diha sa ilang mga Biblia ato ning basahon. Praise God, tulo ka bersikulo usa ka book mga igsuon, usa ka chapter sa verse o usa ka book sa Bible o tulo ka bersikulo nga akong basahon. Mark chapter 17, asugod tagbasa sa verse number 17. Amen. Unya mo jump down ta sa verse number 21 og 22, 23. Upat tay ka bersikulo. Mga kaigsuonan, mga kabataan, jutay kahilom. Matod pas Biblia, andam na ba ang tanan? O sa paghigula niya siya sa dalan, diya usa ka tawo nga mindalagan ngadto, kaniyag miluhod sa iyang atubangan, kaniyag nangutana. Tanan mo ingon nangutana. Usa ka tawo nga nangutana, siya nga nagaingon, maayong magtutudlo. Unsay akong buhaton aron ako makapanunod sa gingharian o makapanunod sa kinabuhing dayon. Unsa ang akong buhaton aron ako makapanunod sa kinabuhing dayon. Gipangutana niya ang atong Ginoo mga igsoon. Verse number 21 nagaingon ang Biblia, si Jesus sa nagsudong siya kaniya nahigugma kaniya og miingon kaniya, kulang kag usa ka butang. Tanan mo ingon, kulang kag usa ka butang. Ignay mong katapad nga kulang kag usa ka butang. Tanan mo ingon, dalaygon ng Diyos. Kulang kag usa ka butang, lumakaw ka. Ibaligya ang imong katigayunan, tanan mo ingon, katigayunan, og ang halin ihatag ngadto sa mga kabus ug makabaton kag bahandi didto sa langit. Og unya umanhi ka og sumunod ka kanako. Verse number 22. Og ang tao, sinahitabo. Og ang tao kagisultihan sa Ginoo, sinahitabo. Ingon ang Biblia, og ang tao naminghoy. Kasabot ba mo sa ng pulong naminghoy? Og ang tao naminghoy.
tungod sa maong pulong ug milakaw siyag masulubon kay dako man ugod ang iyang katigayunan. Hinaut-untang ang tanang nasulod sa simbahan karon dili mga nagminghoy. Makadungog tag pulong nga magahatag kanatog revival. Makadungog tas pulong sa Ginoo, magahatag kanatos pagkapukaw mga kaigsuonan. Tanan mo ingon, amen. Verse number 23. Og si Jesus miliraw sa pagsudong og miingon sa iyang mga tinunan, pagkalisod gayod. Singgit ko nutang tanan. Mingon pagkalisod gayod. Dili isa yon, kundi lisod. Pagkalisod gayod. Alang sa adunay mga bahandi ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Dumalahon ko kamo sa mensahe nagaingon, salvation is the highest blessing. Ang kaluwasan mao'y pinakataas nga panalangin. Palakpakan nato ang pulong sa Dios. Salamat Ginoo sa iyong pagkamaayo. Nagtuo ko amahan nga doon na kay padayag sa among taliwala. Let your will be done in the midst of this place. Lord God, I feel your presence in this place. Samtang magwali ako nga imong ubos nga alagad, magapanlihukas mga kasing-kasing, tanan nga niya sulod sa imong templo, Ginoo. Nagkinahanglan may sa imong lihok, nagkinahanglan may sa imong gahom. O Amahan, samtang maghimo kami kanon sa pagpaminaw, Lord God, samtang maglihok ang imong gahom, gapusa ang buhat sa kaaway nga nasa palibot, gapusa ang mga buhat sa daotang espiritu, gapusa ang mga buhat sa daotang elemento, pagka-negatibo, in Jesus' name. Everybody say, in Jesus' name. Tanan mo ingon, amen. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Sa dili pa kamulingkod, lamanuhay mo katapad. Igna nga magligon ka. Kining atong buluhaton sa matag simba nato dinhi usan ni na himong dakong panalangin sa social media. Labi na mga igsoon ko sa atong YouTube channel. Praise God. Kaysa matag karon og unya, matagwali nato dinhi. Naka-live ta mga kaigsuonan. And then at the same time nata sa YouTube channel. Makadungog ang tanan, mga kaigsuonan nato nga naa sa gawa sa nasod. Mga kaigsuonan nato, mga igsuon ko nga naa sa syudad nga dili na makauli dire. Makahimo gyapon sila sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo through social media. Everybody say praise the Lord. Mo ning naghimo ta niini mga igsuon para ang atong mga kaigsuonan mapahimnuan nato bisan asa sila mo abot, bisan asa sila mo adto mga igsuon. Praise God. Ato kanunay silang mapahimangnuan pinaagi sa mga pulong sa Ginoo. Tanan mo ingon amen. Lisod kayo ang tao kung di na makadungog sa pulong sa Dios. Kay ngano mawala ang iyang kadasig. Gawas nga mawala ang iyang kadasig, mawala siya mga igsoon sa linyas pagpangalagad sa Dios. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Kung nga sa tanang naghawid og mga cellphone, kanunay nato nang ginatudlo. Hunungin na mga igsoon ko ang pagtanaw sa mga makahatag kadaot sa kinabuhi. Kumuabli tag cellphone, daghan kay kaayuhan diya. Maminaw tag mga wali. Dinayaw po mo paminaw kay gagwali mga igsoon nga kanunay sa lakaw na mo sa Surigao. Daghan ay mga Kristohanon nga wala na'y pagsalig, wala na'y pagtuo. Si paminaw sa wali na wala na'y nos pagtuo sa Ginoo. Pagsunod sa kamatuoran, unsay kamatuoran sa pulong sa Dios. Nawala na kanilang nabugnaw na inon sila sa pagpangalagad. Nga naman kay sige man silang paminaw mga igsoon sa pagwali nga wala sa kamatuoran. Na ay kamatuoran dili paminawon. Muadto inon sa mga wali nga wa magtudlo sa kamatuoran. Beware. Atong kanunay ginasultis mga membro. Gusto ka kanunay na animong kaligon, paminaw sa insaktong pagtulunan. Gablig cellphone, ang pangtanaw, nagtudlo sa hiwi nga mga doktrina. Manainon na ninigwali sa simbahan, puro negatibo ang nasunahuna. Wala na revival, wabot sa kinabuhi. Ngano, gasupak-supak na kay naminaw sa mga doktrina nga wala sa kamatuoran.
Dito na maminaw na atong mga nagtudlo nga tulo ka persona ang Dios. Dito na naminaw sa walay pagkabalaan. Makadungog sa mga mensahirong uban mga igsoon nga moingon nga okay raman ka pantalon ang babae. Sa kamatuoran nagsunod sa pulong sa Ginoo, likay ang pagsuot sa mga pantalon. Kay kutob sa mga tao nagsupak-supak ani backslider hantod karon. Amen. Mga babae, nagalikay unta mga igsoon ko sa mga make-up, naglikay mga igsoon ko sa mga paiyas. Ginatudluan ta nga maunay ginabuhat sa mga kalibutanon. Mga tao nga wala pa nakadungog sa pulong sa Dios. Og na nagsulfutan nga mga pagwali nga pwede ra mang lipstick, pwede ra mga igsoon mag-makeup, pwede ra mga igsoon magtaod og mga burluloy. Unya kung inigsimba nimo bautismado ka dire, magpagulbol ka dire kung makadungog ka sa pagtulunan sa inyong pastor. Dili ko mohulog sa pagtudlo ninyo kay gusto ko mag-uban ta sa langit. Kay kung di ka maigo, gusto kag kalipay, gusto kag anadanaron sa mga butang kahilayan, dili ka paras gingarian sa langit, dili ka paras kaluwasan, para kas kalibutan. Pabilin sa pagtulunan sa kamatuoran. Na kay cellphone paminaw sa mga magwawali nga nagtudlo sa kamatuoran. Kung bitaw akong giingon, Brother Rod, ay nag-apil-apila ng mga debate nga di gihapon makahatag kaayuhan. Daghan kay mga tao, bright kay diya social media. Sige mo paminaw. Unya pag-abot mga kaigsunan sa simbahan, negatibo na kay tangdako. Hunungan na ninyo. Kay dili na makatabang ninyo. Ang atong paminaw diri, ang pulong sa kamatuoran, maghatag nato og kaluwasan. Naaman mo'y pastor. Ang gingon sa Biblia, gihatagan mo pastor, unsay katuyuan ana para mga saba lang? Dili. Ang pastor nga gingon sa Ginoo, and He gave some apostles, prophets, evangelists, pastor, and teachers to edify the body of Christ. To edify the church. Unsaon nimo pagkaligon kung dito ka maminaw sa mga hiwi nga mga doktrina. Gitagaan mo pastor nga mao'y magpakaon kaninyo sa kinaadman according to the heart. Dili sa akong kasing-kasing, dili sa imong kasing-kasing, sa kasing-kasing sa Dios. Everybody say amen. Mao na akong makadungog kas pagwalay sa pastor nga bawal na ang pagpamuang, hunong sa pagpamuang. Ginatudluan ka nga hunong nas pagsugal, hunong nas pagsugal. Ginatudluan ka sa pagsuot sa sayal kung babae ka, pagsuot o pagbabae. Amen. Ginatudluan ka nga ayaw na pangilabot sa uban pang mga nayasawa ko na nakayas. Ginatudlo na diring tanan. Guys, sakit kayo na paminaon kung nagbuhat ka. Pero kung gusto kang gingarian kinabuhing dayon, ihunong nimo ang mga pinuhatan nga dili insakto. Shall we say praise the Lord? Nga nung ato nang gipadayon sa pagtudlo, kanunay ta musulti nga tingwali ayaw gawas-gawas, kay para dili kabalian. Ting simba-simba para di kakabsas kinabuhi. Ay suga po nimo pastor, ang Dios nagtudlo dili sa hiwi ug kabakakan, nagtudlo ang pulong sa Ginoo sa kamatuoran. Amigo man tawel basta mag-uban ta. Steven, amigo man ta kayo. Brother John, amigo ta kayo. Kamo mga amigo mo na akong tanan pero magbuhat ganay mo digmaayo. Pag abos pulpito di na ta amigo kay wa nay amigo hay diri. Basi nagunahon na mo nga, di na ko mo tights, naigo ko, hunungay mong tights. Nagtuo ka nga, nalipay ang Ginoo, nag-tights ka, nagbuhat gapong kang dinautan. Kaya ang paghalad, dili lang sa tights. Dili lang sa kanapulo. Ug halad, ang pagtugyan sa Ginoo, pati ang atong lawas. Tanang na ilawas, ibalakpak ang kabot. Daghay mga tandog basta pulong sa Ginoo.
Ang tanang nangabit, hunong nagpagpangabit. Okay naman ang pagpangabit kung wala kay Ginoo. Mabito kanuna yung ginaingon. Kung gusto kag langit, pag kinabuhig pang langit. Kuha. Pero kung gusto kag dinautan, gusto magkag-impirno, buhatang tanan. Abi ninyo, unsay pinakasayon, kanang gusto kag impirno, ayan nagsimba. Pero maghilom lagi kayo mo. Kasi gusto malangit. Buhat ang ginatudlo sa inyong pastor para malangit ang tanan. Pero gusto mong impirno, ayaw na mong simba. Gasol-hasol ramo. Galangay-langay ramo sa panahon. Kung gusto kag impirno, nabay gusto ma-impirno dire? Kung gusto ka ma-impirno, ay nagilis-ilis og tarong sinina. Para mo adto simbahan. Gusto mo na kag impirno? Kung na kay asawa, pangabit pagdaghan. Lagi. Gamay raman kay ng pagkadautan nimo, oy, gusto mo na kag impirno? Kung gusto kag impirno, hala, buhata ang mga buluhaton pang impirno. Amen. Kagamay ka ng imong tinanong sa impirno raman gihapon ay gusto nimo, hala, buhata pa tanan. Buhatang tanan. Impirno man ay gusto nimo. Amen. Pero musutag simbahan, dili kay nga tunahon na maimpirno ta. Nagsutag simbahan para malangit. Makabatog kaluwasan, makabatog kalipay, makabaton og revival, makabaton mga igsoon ko sa kaluwasan. Si Luis, praise the Lord. Kung nga matandog ta mga igsoon sa makahilak ta, maining matandog magigot ta suwali makahilak ta, napatay paglaom diha sa Ginoo. Clap your hands to the Lord one more time. Revival is in the house. Revival mga igsoon nasa church. Ang revival nasa mga taong nagdaig. Ang revival nasa mga taong dautan kaniadto, nagtinguha og naningkamot sa pagkamataro. Pero mga tao bisag makadungog nagwali wag yapoy pagpag-os kinabuhi. Usmuna kus pag-ingon, amigo tag magtabo tag dalan. Bisan asa ta magkitag mag-uban ta, amigo ta. Pero dili pwede mga igsoon ko tungod sa atong kaamigo mo ingon lang ko, Lord, kanang minsan hindi makaigo aning imong mga tao. Di taman mo mga tao. Tao mo sa Dios. Sulugoon ra ko sa Dios. Ginoo, isulti sa ilaha ang gusto nimo mahitabo sa ilang kinabuhi. Amigo tas gawas, pero aning dapitas pulpito, dili ta mga igsoon ko, mada sa inamigo nga pagwali, ang atong pagwaling kabubuton sa Dios para makaluwas sa atong mga kalag. O na kung gusto kag langit, hununga ang iyong pagkabisyoso, hununga ang iyong pagkatalamadji, hununga tanan ang iyong pagkabisyoso, pagkasugarol, pero buhata ang pagdaig sa Ginoo, katawan kas mga tao ni ana, pero ang Dios nalipay kanimo. Kung magbago ang tao, dagay mo katawa, pero ang Dios nalipay, dagay magbibigay nimong magbago ka, pero ang Dios nahimaya sa imong kinabuhi. Uno. Kung tumboy ka, balik sa pagkababay. Kung bayot ka, balik sa pagkalalaki. Ha? Ayaw sa pastor, oy. Nagbuot naman ka nako, oy. Gusto magkakang malagit, hununga ang imong pagpanugal. Napay Kristohanon karon, maingon nga, kini bitong cutics, okay raman na pastor, oy. Para mo cute ko. Muna nga cutics. Sa kung saan mo yung cutics, imong naong maurag gihapon na. Ilaron pag yun nimo. Oh. So kung nagkanabuhok kang pagkabalaan, biyain na ng cutics. Lagay uban, unsa mo standard sa holiness, pastor. Kaya uban, pwede man cutics, pwede man lipstick, pwede man sila magkuhan sa mga makeup. Ang standard na to, likayan na to ng tanan. Magkinabuhi tauyos, kabubuton sa Ginoo. Kana mga igsoon pasakali, mga buhat sa kalibutan, nga gustong ganuyon tas kahilayan. So may purpose ka ng lipstick ka? Para ignong pula. Pula.
Oy, ang pula. So may purpose nga nung nag-lip shiner ka. Para pag naay makakitang lalaki, wow, kalami siyang lips. Kahamis. Pero ang tinuod, luspad. Nga nung mag-apil-apil, makita ng mga Kristohanon man ta. Adi lang nato sila hilabtan kay ilam na. Ang ato dining sultihan o gwalihan, ang mga taong nangalagad na sa Ginoo. Nangalagad pa mo sa Ginoo? Ang mga bata na to, Children's Congress pa lang, katatapos pa lang mga kapatid. Maliliit pa yung mga bata na yan. Tinuruan na sa pagkabalaan. Sige, tagtudlos mga bata. Ang mga bata, ning hamtong nagunauna nga inganag yun di ay, inganag yun di ay, inganag yun di ay. Kita po mga karaan na. Kita na sa wayaw sa itong mga anak. Ma, ingon ba yung pastor nga di na ako magpantalon, ma, babae ba ako? May lagi tanawa lagi. Usay sa wayaw na ta sa itong mga anak. Ingon ba ya ang pagwali pa nga, bawal manugal? Hilom lagi mo kayo. Amen ba mga igsuon? Nga nung ato ng gihimo, nga nung nagtudlo ta, sakit man na. Salvation is the highest blessing. Kadungog mo, ang kaluwasan, mao'y pinakataas nga panalangin. Nga nung nakaingugog taas ka ng panalangin, dili ka kumpara ang imong nindot nga balay. Dili ka kumpara ang nindot nimong sinina. Dili ka kumpara ang imong profesyon. Dili ka kumpara ang taas nimong grado. Dili ka kumpara kung dagang kagkwarta. Salvation is the highest blessing. Don't waste it. Dagay mga tao, dugay na unta nakadawat kaluwasan lang giusikan. Tanaw nimo ang kinabuhi, burara gyapon dili Kristohanon. Bisag wala ta sulod simbahan church, bisag tuwa ta sa gawas, makita ang atong pagkakristohanon. Makita ang atong pagka-Diyos nun. Makita ang atong pagpangalagad sa atong Ginoo. Bisag asa ka, bisag tuwa ka sa imong trabahoan, tuwa ka kauban sa mga manlampasay, tuwa ka kauban sa mga budigiro, tuwa ka kauban ng deliver sa tubig, tuwa ka sa kumpanya, mga driver sa dump truck, bisan asa ka, tuwa ka sa negosyo nimo, makitaan nga ikaw, Kristohanon, mailan nga dapat ikaw nangalagad sa Diyos. Sa eskwelahan, mga estudyante, dili lang simbahan makabalumog, haleluya. Hallelujah, simbahan pag-abot dito sa eskwelahan, Jawa na ginalitok. Wa ba ka mahadlok? Kung ang imong ginalitok din, hey, hallelujah, praise the Lord. Dito sa eskwelahan, hallelujah, praise the Lord pa rin. Bakit? Naglilingkod ka, Christian ka. Meron kang Diyos nga pinaglilingkuran. Kristohano nangaraan na. Simbahan. Kusog kayo mo imin. Pag ulis balay. Lalis lang gamay. Muyawa na dayon. Hilo malagi kayo mo diya. Natinudan ang uban. Naulo, nakilit. Anong ginatandog na to na? Because salvation is the highest blessing. Palakpak! Shall we shout, praise the Lord? Materialism brings us to ruin in our lives. Ang makawalas kaluwasan sa tao, kining materialistic na kayo. Materialism
can ruins our lives. Katasapot mo ng ruins? Makagubas kinabuhi. Kanang mga taong materialism ra kayo, materialistic ra kayo, dili kasimba. Kay nagbahog og baboy. Di kasimba. Kay naapay gi atimang anay. Di kasimba kay manuba og saging. Materialistic can ruin our lives. Kanunay nato na ginasulti. Matthew chapter 6, sulti na dili sa apostoles. Sulti yun na, kumato kas King James Version, Bible, mga igsoon. Read letter edition. Pag makabasa ka sa original transcript, makabasa ka Bible, mga igsoon, King James Version, pag naaga na color ang mga bersikulo, pag makakita ka red color, mga igsoon ko sa Biblia, buti pasabot ang Ginoo mo yung nagsultihan. Unsay sultis Ginoo? Seek ye first the kingdom of God. Iyang pulong na, unya ikaw maglikay-likay, ana, moabot lang panahon, magmahay ka. Ayaw likay ang pulong sa Ginoo. Clap your hands to God! Unsa ang pagkamaterialismo? Magdala sa tao kalaglagan. Dili kasimba. Overtime ang god na mo ron, pastor. Napay membro, nagkahoy-kahoy ko no. Domingo, ning labigar. Nya kay agyanan masimbahan. Domingos buntag, deliver pa ingon sa dito sa kumpanyas Butuan. Ming minor ning hunong pagyod. Grabe mga igsoon ka kumauaw na kuadto eh. Ming hunong pagyod kanas pastor pa ingon simbahan. Pastor, di sa ko kasimba kay mag-deliver sa ko. Nadato ba? Dugay na kayo, hantod ron. Kinabuhi o mausap. Domingo, ting simba, tuwa mga igsuon. Nagtrabaho. Nagtuo utang awa kakita ang Ginoo na to. Pangitaon sa Dios, according to the book of Revelation, panahon sa itong pagsimba, ang mga anghel munaog. Mutanaw kung ang imong ingkuranan, imo bang giingkuran? Imong lingkuranan, kanang imong gilingkuran karon. Kung wala ka diha, maglingo-lingo ang manulunda. Asa naman dire ang nangalagad sa Dios? Absent naman tungod sa mga butang. Materialism. It leads magagiya na nato ngadtos kalaglagan. Tanan mo ingon, praise the Lord. Kay ang pagkamaterialismo sa tao, mga kaigsuonan ko, matod pa usa kay kini kabutang nga makapadaot sa kinabuhi. Mo nagisulti sa atong gibasa kaganina, usa ka taong batan-ong dato. Ginoo, usa isulti. Gusto ko makabaton og kinabuhing dayon. Gusto ko makasulod sa gingharian sa langit. Unsa pa may akong kulang? Nagbuhat ako sa gisultis kabalauran. Wala na ko mangawat. Wala na ko magpatay. Gisunod na ko ang napulo kasugo. Napa ba ko'y kulang, anak, Ginoo? Kabalo ba mo kung saan ang napulo kasugo? Maayo. Wala na ingon ang Ginoo dautan kay imo nahimo ang napulo kasugo. Okay, nindot, kinabuhat na nimo. Pero unsay sultis Ginoo, ingon ang Ginoo, mga kaigsuonan. Kahibalo ko nga daghang kay kagbandi. Ibaligya ang halin, ipanghatag sa mga kapos. Sa pagkadungog sa mong tao, matod pa sa Biblia, naminghoy. Usa di ay kakaminghuyan sa tao ang mga butang. Kita kong daghang professional sa Butuan pero magdadayeg sa Ginoo. Daghang kong nakita kwartahan magsisimba sa Diyos.
Mga professor na sa university, pero pag mag-istorya mi mga igsoon, pag magdaig sa Ginoo, mutulo ilang luha magdaig sa Dios. Daghan na unta sila kwarta. Pero nahibalo sila nga ang ilang kwarta dili na maghatod kanila dito sa kinabuhing dayon. Ang ilang bahandi nahibalo sila nga dili na makapadala kanila sa gingarian sa langit. Sila nakapamalandong ni ana nga nagagkwarta. Kitang mga pobre kamong way kwarta, dapat mamalandong ta. Kay ang Biblia nagaingon, lisod makasulod sa gingarian sa langit ang mga tao sa man. Ang tinuod ana nga pagkasulti, ang klaro ana sa ako lang mga igsoon ko ha, ang klaro ana, ang taong materialistic. Lisod ang tao malangit pag materialistic ka. Sa ministry, di ka kalahutay kung materialistic ka. Kako, pastor, dugay-dugay naman ko ng pastor. Before ko nagpastores kasi klan, nagpastor naman ko sa Caloocan mga igsoon. Oh, dagan ako makalagi dumala dito. Gignan ako nga akong pastor. Gitawag ko sa Ginoo sa Mindanao. Ako ning biyaan akong pioneering, ako ning iuli, padumala nimo. Magpaampo ko nimo kay moadto kog Mindanao, kay daghay mga kalag naghulat sa kaluwasan dito. Ingon akong pastor, saan sa Mindanao? Sabi ko sa Kasiklan, ano yan? Bundok yan, pastor. Ano bang nangyari sa'yo? Galing ka sa Sentros, Maynila. Nakabig, na mastor, o niya mo uli kag bukid para mamastor. Yung galing bundok, papunta ng malaking syudad. Ikaw, galing ng malaking syudad, pupunta sa bundok. Ano ka ba? Gikumbinsi ko niyag maayo. Mga igsoon nga magpabilin dito. Pero ingon nga pastor, pampuig yung ko pastor, ang gusto nako maampuan ko nimo kay adtukos bahala nagon sa inyong ingon nga hilit kaayon ang bukid. Pero pastor, naay kalag nga naghulat dito. Dumalahan ni pastor ang mga karniro. Oh, sa Bernard dito ko nagpastor mga igsoon sa Caloocan. Uli ko dire, abin nyo 15 membro na ko dire, isar ka buok. Hangtod karon na ara. May lagdi na gid mabackslide. In Jesus name. Kasi membro na ko diri sa una, pagsugod og simba diri Domingo, Sister Inday ra. Pagtawagon nako ang devotional leader, tindog siya, ako na po ingkod. Tawag ko MC mga igsoon, tindog siya, ako na po ingkod. Pagtawagon na magwawali mo, tindog ko siya na po ingkod. Gibutang na ko sa una-una. Ni anhi ko dili para makortahan. Ni anhi ko para di makabaton og unsa pang mga butang. Mi anhi ko para sa pagwali sa kaluwasan sa mga tao aning dapita mga igsoon. Kay kung magwali ka, bisan ka mo nangalagad mo sa Ginoo. Kung nangalagad mo sa Ginoo, kung inyong ganawa na makortahan, undang na lang mo. Kanang mo kang makortahan ka, mayahay ka, sunod lang na, musunod lang na mga igsoon. Pangalagad na kay kalipay sa pagsimba. Pangalagad na kay kalipay sa pagpangalagad. Pangalagad na kay kalipay sa pagsunod sa kabubuton sa Diyos. Kay kung materialistic na kakayo, mawa kas kaluwasan. Kadungog mo? Ni mga materialistic ng mga tao, reklamador ba, mag-isot na gibing. Tithes na pod. Pledges na pod. Offering na pod. Sige pagulbol, offering. Mo nang kinabuhi sa piring. Pero bisag gamay ra imong kinitaan. Malipayon ka na ako'y Jess, adto ko sa simbahan na 8 piso akong ikapulo. Na ako'y saging, magikapulo ko, mag-first fruit ko, adto kong simbahan. Na ako'y durian, magdako para dito sa simbahan. Magdako para dito. Ang kalipay nga gibati. Sa sulod ning dugan ko, nagikapulo ba mo na ikalipay? Nagupiring ba mo na ikalipay?
Palakpakan nato ang Dios. Shall we say amen? Ang pagka-materialistic sa tao mo'y makapadaot sa tao. Abroad ko. Unya mahal, bago pamantang kasal, igni mo katapad nga, lagi. Bago pa betang minyohan, abroad na dayong ka. Dili man kay kanang akong pag-abroadhan para man na makatukod tag nindot nga balay. Kapalit tag sakyananhan. Yung kinangalagad man tag Ginoo, tuguti na lang ang Ginoo na bahala nato mga lagad tag ay kung ang Ginoo mo'y atong huwatonhan dugay pa man. Giminusas Ginoo ay. Nagtuo kang mo-abroad ka dito, apa mahitabo nimo? Wala ko nagsulti, wala ko nagwali may tungod sa mga abroad. Nagwali ko tungod sa butang sulod tao sa utok materialismo. Pero kung espiritual ang imong gisold, mabatil mo sa kasing-kasing. Bisag nga nilang kagamay akong kinitaan. Bisag nga nilang kagamay ang akong trabaho. Bisag nga nilang ko, maglipay lang ko kanunay sa Ginoo. Mangalagad ko sa Ginoo. Akong asawa mangalagad sa Ginoo. Akong anak mangalagad sa Ginoo. It's all right. Maangkon mo man ang bahandis tibok kalibutan kung kawad-an kag kaluwasan sa imong kalag. Kawang ang tanan. Igday mo katapad, kawang ang tanan. Sige, igday mo katapad, kawang ang tanan. Dili dautan mo trabaho, dili dautan mangitag mga material, pero ayaw ibutang ang imong kinabuhi sa mga material o mga kaptangan lamang. Set your mind on the things above, not on the things on earth. Asa daw isit nato ang atong hunahuna? Set your minds. Set your mind. Asa? Sa mga butang, materialistic na ka. Asa daw isit ang hunahuna, mga young people? Toward God. Nag-eskwela ko karon, Ginoo para ni sa imong kahimayaan. Nanarbaho ko para ni sa imong kahimayaan. Set your minds on the things above. Tanan mo ingon, amen. Palakpakan nato ang atong Dios sa atong mga kinabuhi. Materialistic, it destroy our spiritual life. Unsa daw ang pagka-materialistic? Naibalo ba mo sibot pasabot ang materialistic? Ha? Tagal tabog sampol. Nakaitrabaho. Domingo, absent ka kay para makakita ka gingana. Materialistic na. Kuha. Pero maalag, isa lang ka kilo bugas imong balay karon. Niundang ka ditog lampas. Kay nisimba ka. Spiritual ka. Nakakabuot ka. Mas mahingdanon ang espirituhanon kaysa material. Nasabta na nyo materialistic. Amen. Palit kag cellphone. Bisag way kwarta, gitiguman. Palit kag cellphone. Unya, bisan Biblia, di ka palit. Mas may man na cellphone kay selfie. Nya live. Pa-cute. Nya TikTok dayon. TikTok. Mas may man ang taga-bukid ra pero kabalo mo TikTok. Materialistic. Pag-abri sa cellphone, to ay mga binuang tanan. Pagwali, skip. Pag binuang, kadali. Church, wake up.
This day is the last days. Kadungog mo na ko. Sa Batangas, nadunggan ang bago palang tingog sa trumpeta. Sa Baguio City, nadunggan ang tingog sa trumpeta. Sa Alaska, sa Amerika, nadunggan ang tingog sa trumpeta. Ang mga scientists mingingon na kay paliwanag kay ilang gusto nga mawalas panumduman sa mga tao. Matod pa nila ning linog magugusog mo na nga kuan ni iko-iko ni mo na nga burag tan-aon paminaw nato sa langit na iming tingog trumpeta. Hoy, sultian ta kamo. Mauni ang mga warning trumpet nagkaduol na ang pagbalik sa Ginoo. Dili gani ka magmatngon. Come on! Ibutang inyong na dito. Dili aning kalibutan na. Hapit na mo balik ang Diyos na mga igsoon ko ang mga ilhanan. Gustong tipigan. Ay, paminaw mo maayo. Dili na ko sa konklusyon mga igsoon. Everybody say amen. Everybody say amen. Gusto na ko ning tandugon. Gusto na ko ning mga tukbilo ning oras sa mga igsoon. Mga pagtulunan alang sa atong kaluwasan. Everybody say praise the Lord. Paimangnuan ang tanan. Nga ayaw pag kinabuhi sa materialistic. Pag kinabuhi sa spiritual. Pag kinabuhi sa mga pagampo. Pag kinabuhi sa pagsimba. Yes, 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 yes. Change your mind. Usbay mo na huna. Asa naman kapaingon? Clap your hands to the Lord. Hallelujah. Ingon ang pulong sa Diyos. Ingon ang Ginoo. Okay, Laodicean Church. Laodicea, okay, nindot kayo, kinamoy simbahan. Maayo kayo, kinanimba mo. Pero sultihan ko kamo, Laodicean. Kung sa ato pa na, UPC Kasiklan, mga simbahan gisgutas ginawa na eh. Okay kayo mo ba? Kaya na mo inindot simbahan, mo Ginoo. Oy, Laodicean, grabe ninyo kanindot kayo. Oh, nagdaig mo sa ako, okay kayo. Pero si sulti basa, Revelation chapter 3, ingon ang Ginoo. Namoy simbahan, nagdaig yapon mo na ako, pero tanaw na ako. Ninyo, ang inyong gugma kaniadto karon wa na. O si sultis Ginoo, ang inyong pagdaig sa ako basahan na chapter 3 sa Revelation. Sa Laodicean Church ingon Ginoo, ang inyong pagpangalagad bugnaw-bugnaw init-init. O si sultis Ginoo still almari ingon ang Ginoo, kung magpabilin gani mo Laodicean Church, bugnaw-bugnaw init-init, moabot panahon ipang sukat mo. Kay nakita sa Ginoo ang Laodicean Church, mga igsoon, Revelation chapter 3 verse 17 to 18. Dato kay sila, mauswagon kay sila, kwartahan sila, mga tao kwarta. Kinidig mga tao mag-anam ka kwartahan, mag-anam ra magkahambugiro. Kadungog mo? Kaniadto, Brother Buyet, di pa kwartahan? May istorya pa nimo. Pero makwartahan na gani Brother Noel, yamiran ra ka. O niyang magpadagag sakyanan, pakilid-kilid ka, bisag nagpakilid na ka, singgitan pa ka, banggaan ta ka, bayran tara ka. Kadungog mo? Pag ang tao materialistic, nanay kwarta, hambugiro na. Hinaut-untawa pa may mga milyonaryo dire. Makadungog mo, di mo makalimot aning wali. Pag madato mo, paubos gapon sa Ginoo. Ikalipay gapon yung kinabuhi sa pag-alagad sa Diyos. Ang Laodicean, kwartahan, pero mga bugiro. Ana, bugnaw ng pagpangalagad, init-init na. Kwartahan ganito. Pastor, ang pobre, maurag yapon, nagyapoy bugnaw-bugnaw, init-init. Ha? Nagtuo mga kortahan na gabugnaw-bugnaw init-init sa pagpangalagad? Pati po ding mga pobre. Ingon ang Ginoo, tanawa ha. Ingon ang Ginoo, kamo makanunayon, mauswagon, mga dato mo, versikulo 17, 18, ako mauswagon, og walay nakulang ka na ko. Lagi mong kortahan yun kayo. Nindot kayo na makamimbro tag-kortahan kayo, no? Nindot ba na i-kortahan dire? Ingon ang Biblia, sila adunahan kaayo. Kinsa? Membros Laodicean. Kaning Laodicean, lugar ni. Kurtahan kayo pag mulingkod. Tuay haylak sa gawas.
Nindot kay mga bahay, kurtahan kayo. Adunahan kayo. Nindot magiging adunahan kay. Pag unsay gusto nimo, imong mapalit. Lamia, kay mo kaog siya koy. Kapalit ka. Katawa mo kay siya koy ra, makapalit di ka guway kay kwarta. Lami, kay mo kaog turon. Taman lang kas paglaway, kay mga kapalit. Okay, kwarta. Pero na kwarta, unsay masusuna-una, mapalit. Kadugaya na masutsaw na una dayon, kalami, ipalit og asawang bag-o. Ya kay mapalit, pali mo kwartahan man ka. Mga tao, malagi ni mga asawa. Amen, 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 amen. Buti pasabot, pag kwartahan, kayo ka. Sugod na garbo. Ingon ang Ginoo Laodicean, kwartahan kayo mo. Bahandi na inyo, mauswagon kayo mo. Sa walay pagpakahibalukan ninyo, matod pas Ginoo, mga alaot kamo. Ang mga dato kay kwartahan kay Ignas Ginoo Laodicean, wa mo kabalo kwartahan kay mo pero mga alaot kamo. Wala tay kwarta karon. Dili ta parehas Laodicean Church. Hinaoton tang Ginoo, dili mo ingon mga laot kamo. Nganong giisgutan, nganong mga laot matod pa, makaluluoy kamo Laodicean, kabus kamo, mga buta og hubo. Dato kay sila pero giignan sa Ginoo kabus. Ngano? Kay matod pas bersikulo 18, busa tambagan ko ikaw gikan kanako, magpalit kag bulawan, inulayan sa kalayo aron madato ka, og mga maputing bisting imoy kasulob aron dili ka magdadayag ang pagkamakahulaw sa imong pagkahubo. Tambalay ka dapat sa imong mga mata aron ikaw makakita. Makapapalong sa pananaw ang pagkamaterialismo. Dato nako, kwartahan ako. Pero katong mga tao, abli ang matagunahon na sa Ginoo. Dili makapatandog bisag naa kay butang o wa man kay butang. Set your minds to God. Set your affection toward God, mga igsoon. Palagpak, mga igsoon. Materialistic. It distracts us from our central purpose. Ang pagka-materialistic, makadistract. O sa man Bisaya na? Makakaghatag og kaguliyang babag sa atong pinakasentro nga katuyuan. Amen? Diri ko mag-end, mga igsoon. Kay balo ba mo atong istorya nga? Tao kuno ba nga nasa suba? Sulog. Naminaw pa ba mo? Ending na ta, mga igsoon. Di na ko maglangay. Nay nagligid nga gagmayng bulawan. Uy, bulawan. Unsay nagligid? Unsay nagligid yung people? Kung kamo ka to, nakatamak atong subaa. Sulog unya nagligid mga bulawang gagmay. Sa kanyang buhaton. Ha? Okay, pananglitan kamo lang. Kamo na. Gipamunit na ninyo, siyempre. Wow! Nana ko'y pulawan. Napag inisunod, punit na po. Lagyan akong pulawan. Nana po isunod, punit na po. Sigurado ko nga wala good mo'y palabyon nga dili ninyo puniton. Kuha? Bulawan ko na. Kutob sa maanod, magligid, punit yun ang tanan. Karon sa pagpapunit niya, daghan na mga igsuon, pero gagmay lagi. Taod-taod, na ay na ligid nga, hapit na yung kadako og kinumo. Uy, naapa man di ay mas dako. Ang iyang gihawiran, iyang gilabay tanan. Gagmay man. Nganong ako man ang tinirang gagmay man na? Naamay dagko. Kinsa to na mo nitong bulawan?
Kamo. Sa inyong una-una, di kamo sultian tamo ron. Kamo dia, nasa ulahi, naminaw ba mo? Kung kamo tong nasa suba, kung sa kayo buhaton po ninyo. Wa kay daang sudlanan. Gipamulit nimong gagmay. Niabot karon nagligid hingko na gugumo. Gikas ibabaw. Inyo pong ilabay, oy. Gagmay raman to kayo. Puniton gud ninyo ang dako. Tama dili. Punit na kag dako. Wow. Naadin ako kay kumo bulawan. Aw, imong giampingan. Nakapunit ako bulawan na ko kayo. Bahala na tong gagmay. Pangbalik ni mong labay. Nangaanot na. Kahawin na ko. Nanakoy na ko. Taon-taon. Naanay, nagligid ngayon ka na kong Uy daw, pamanday pinakadako. Samtang nagkakusog ang tubig. Hangtod mga kay lanab-lanab na. Kay mo bahaay na. Napay pinakadako, nagligid. Labay na pud nimo ang iyong kadakog mo. Kay ang imong gipangandoy ang pinakadako. Pag-abot sa pagligid sa pinakadako, imong gihawiran. Miabot na pud ang tubig nga baha, hapit na mo abot. Paghawid nimo, di na nimo madao. Bisag kung saan nimo karsa, di ka kaya. Kabalo ka unsay gibugaton sa ikadakog ulo, di nakakadao. Bisag kung saan panikamot, di na madao. Abot ng baha, mga igsoon. Grabe nga away kay gusto gyudalon. Hangtod na abtas baha. Patay. Kining taong dili kontento. Wala mga lagad sa Ginoo. Materialistic nga pagkatao. Di ka magdugay aning kalibutan. Manindugtang tanan mga igsoon. Sayang ang imong nasugdan. Paminaw mog maayo, this is last verse ng basahon. Usa ka sambingay o parables of Jesus Christ atong Ginoo aduna siya sambingay. Matud pa niya mga kaigsuonan, usa ka binhi nga gipugas o nahulog ngadto sa kasampinitan. Ug ang sampinit mitubo ug milumos sa maong binhi. Nangutana ang mga apostoles, Ginoo, sa may bot pasabot ana sa imong gisulti nga sambingay. Sa may bot pasabot nga binhi nahulog didto sa kasampinitan o nya wala man na nitubo ang binhi. Ang sampinit mo nitugo milumos sa maong binhi og namatay. Tubag sa atong Ginoo mga igsoon. Pasayron ta kamo. Paibaloon ta kamo ang bot pasabot sa mensahe sa sambingay. Bahay na itong kikasabot dito sa sampinitan. Kini mao ang bot ipasabot. Kadto ang nakadungog sa pulong sa Diyos. Apan ang mga kabalaka dinhi ning kalibutana o kalipay tungod sa mga bahandi magalumo sa pulong o kini dili siya makapamunga. Church, kini pagka-materialistic sa tao, makapalumo sa imong espiritual, dili magtubo ang imong pagpangalagad. Ang taong dato, gisultihan sa Ginoo, ibaligya ang imong mga bahandi. Ihatag og makasunod ka sa gingharian sa langit. Makasunod ka nga kanako. Ang taong nakadungog nagminghoy mga igsoon. Milakaw og wala na gyud mibalik. Church, sining taknaa, suginlan ko ikaw. Salvation is the highest. Come on! Come on, come on, come on, come on, come on. Hallelujah! Salvation is the highest blessing. Ayaw ipailo ang kaluwasan sa mga butangan ng kalibutan. Come on, church! Hallelujah! Come on, come on, come on! Hallelujah!
Samtang ablian nato ang atong altaran, mag-awit ang atong mga musician. Ipataas nato itong mga kamot. Hallelujah! Muduol ta sa altaran. Mag-ibot ang mga kabagampo. Unsa mga plano sa imong kinabuhi. Himuha imong plano kauban ang Ginoo. Ayaw ibulag ang Ginoo sa imong mga plano sa kinabuhi. Salvation is the highest form of blessings. Manang Ginoo nagaingon pagkalisod gayud alang sa adunay bahandi nga makasulod sa kingharian sa Dios. Pagkalisod gayud alang sa mga taong materialistic. Mga igsuon, intak na dili dautan, mga itag kwarta, dili dautan manarbaho, dili mga dautan aduna kay planos pagpalambo sa imong panginabuhi. Apano sa kadakong dili maayo nga mahitabo sa imong kinabuhi. Kung biyanan nimo ang pinakalabaw sa tanang panalangin nga mao ang kaluwasan. Hallelujah! Ikaw lang, O Jesus! Ang pagka-materialistic makapaguba sa imong kinabuhi. Ang pagka-materialistic makaguba sa imong kaluwasan. Hallelujah! Hallelujah! Yes! Yes, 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 yes. Come on, hallelujah! Hallelujah, hallelujah. Come on, hallelujah. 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 Come on, church. Praise God. Padayon sa mga pagpamalandong sa Diyos. Let your voice magalitok sa mga paghimaya sa Diyos. Come on, mga kabataan, mga young people. Hallelujah. Tuguti ang imong kaugalingon nga magapabuhat ang Dios. Muuli ka karon nga puno sa revival. Muuli ka karon nga puno handala ang kalipay sa imong kasing-kasing. Hallelujah, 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 hallelujah. Gusto kag revival. Gusto kag kabaguhan karon sa imong kinabuhi. Tuguti nga ang Dios magapamuhat sa imong kasing-kasing. Pinaagi sa imong mga pagdaig. Pinaagi sa imong mga pagampo sa Dios. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Come on, young people. Hallelujah, hallelujah. Usahay sakit man ang mga pulong sa Dios. Usahay sakit man ang mga mensahe nga para sa ato. But ang Dios naghigugma sa imong kinabuhi. Concern lang ang Dios sa imong kinabuhi. Hallelujah. Gusto lang ang Dios nga ang panalangin sa kaluwasan maimuha lang gyud ug dili makabot sa kaaway. Come on! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Walay ni bisan kinsa karon nga muli nga dili magpakapuno sa presensya sa Dios. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sige mga igsuon ko, hallelujah. Unsa man ang dagan sa imong kinabuhi karon, naaman ka sa kawaladon, naaman ka sa mga problema, ayaw lang tuguti mga igsuon ko nga ang materialistic nimo nga mga panguna-una maoy magdala kanimo ngadto sa kalautan sa imong kinabuhi. Apan tuguti nga ang mga espirituhanong mga butang ug ang Dios mismo maoy magagiya sa imong kinabuhi. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, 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 yes. The revival is in this house. The revival is in this room. The Spirit of the Lord is moving. The Spirit of the Lord is moving. The Spirit of the Lord is moving. Hallelujah. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Hallelujah, hallelujah. Young people, kung nag-eskwela ka para na sa kahimayaan sa Diyos, ayaw tuguti nga mauna nimo ang mga material kaysa sa mga espirituhanon nga mga butang. Let your voice be heard in the throne of God. Let your voice be heard.
in the throne of God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Oh, hallelujah. Muabot man ang kapito sa kinabuhi. Muabot man ang kakrisis sa kinabuhi. Kung dunay offer ang kalibutan diha kanimo, apan salig lang ang tanan sa Dios. Tungod kay ang Dios matinudanon sa iyang mga saan. Dili ka pasagdan sa Dios. Hallelujah. Hallelujah. Come on, offer your heart unto God. I-offer ang imong kasing-kasing sa Dios karon. Nagatanaw ang mga anghel sa Ginoo. Sa bisan kinsa nga mga kasing-kasing nga willing mo dawat nga malipayon sa iyang presensya. Nga willing mo dawat sa pagsalig. Nga dunay pagtuong pagsalig sa Dios. Hallelujah. Come on, church. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, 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 yes. That's it, that's it, that's it, that's it, that's it, that's it. Speak the language of praise. Speak in another tongues. Speak, hallelujah. According mga igsoon sa palitok sa balaang espiritu sa imong kinabuhi. Oh, oh, yes, bahasa kaya na. Yes, Jesus. Ang gahom sa Dios nagapanlihok nining dapit mga igsoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Padayon sa pagpatyag sa presensya sa Dios. Padayon sa pag-enjoy sa presensya sa Ginoo. Come on. Ayaw limitahi ang imong pagpasalamat sa Ginoo. Ayaw limitahi ang imong pagdayeg sa Dios karon. This is the day. Hallelujah. That the Lord had made. Para ni sa Dios nga adlaw. Give your best unto the Lord. Give your the best worship unto God. Oh, gikan sa kinahilanman sa imong kasing-kasing. Gikan sa kinasuluran sa imong kasing-kasing. Himayaw dayga ang Dios sa imong kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Oh, oh, oh. Hallelujah. Give your praise unto the Lord. Give your worship unto Him. Yes, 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 yes. Hallelujah, hallelujah. Oh, pag, hallelujah.